Praise the Lord. Kumusta na usab kamo mga kaigsuonan? Kung itugot sa Ginoo, mao na kini ang last nako nga message through internet. Kay next Sunday, June 14, mo-resume na kita sa atong naandan nga Sunday church services with a twist tungod sa gitawag nga new normal sa kalibutan. So I hope nga excited na kita apan samtang wala pa ang atong face-to-face Sunday preaching, padayon kita nga maminaw sa mensahe sa Dios sa ingon ani nga paagi. Okay, ang atong mensahe karong adlaw, sumpay kini sa atong series preaching sa Book of Ephesians ug ang uluhan sa atong mensahe karon mao kini. We should bless God for He blessed us. Ang atong text anaa sa Ephesians chapter 1 verse 3. Magampo kita. Ginoong Dios, nagapasalamat na usab kami sa kaygayonan nga imong gihatag kanamo nga kami makadungog na usab sa imong balaanong mensahe karong adlaw. Hinaot paunta nga ang imong mga pulong karon maghatag kanamo sa dugang kadasig samtang niya pa kami niining sitwasyon nga among nasinati karon. Busa Ginoo, panalangini ang imong mga pulong o panalangini usab ang imong mga katawhan nga nagasunod niini nga mensahe pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Atong basahon ang atong text sa Ephesians chapter 1 verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Tungod kay ang Dios nagapanalangin kanato sa tanang espirituhanong panalangin sa langit, kinahanglan nga ato usab siyang panalanginan, ingon ni Pablo sa iyang sulat. Blessed be the God. Apan ang pangutana, unsaon man nato sa pagpanalangin ang Dios nga maoy tag-iya sa tanang panalangin. But before nato mahimo ang pag-bless sa atong Dios, kinahanglan masabtan usa nato kung giunsa kita sa pagpanalangin sa Dios. To bless God as we should, we need to understand how He has blessed us. No? At kinahanglan masabtan nato kung giunsa kita pag panalangin sa ato ang Dios. So mao kana ang mga butang nga atong paghisgutan karon. So unang butang nga atong hisgutan mao kini. Ang Dios nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong panalangin sa langit. Ephesians chapter 1 verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Nagisgot si Pablo sa tanang espirituhanong panalangin nga gihatag sa Dios kanato. O tingali, walay mulabaw kabililhon sa tanang espirituhanong panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios nga mao ang atong kaluwasan. Ang Dios nagpanalangin kanato sa kaluwasan pinaagi ni Kristo. Tungod sa atong espirituhanong kahimtang nga mga patay kita spiritually tungod sa atong pagkamakasasala, nag-ungaw ang atong kinabuhi sa kalaglagan tungod sa silot nga giandam sa Dios niadto mga taong makasasala nga mao ang walay katapusang pag-antos og kasakitan didto sa impyerno. Di ba? Apan salamat sa dakong espirituhanong panalangin nga gihatag sa Dios kanato nga mao ang kaluwasan. Iya kitang giluwas gikaniana nga silot pinaagi sa iyang bugtong anak na si Jesus. Ingon sa Romans chapter 5 verse 8. But God demonstrates His own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. Gihatag sa Dios ang atong kaluwasan pinaagi kang Kristo. Nagpasabot kini nga walay kaluwasan gawas kang Kristo. Ingon pa sa John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kung maingon ang tao nga maangkon niya ang kaluwasan pinaagi sa iyang maayong buhat na dili na kinahanglan nga mukanaog si Jesus gikan sa langit aron magantos og mamatay sa krus. Ang bisan unsang paagi sa kaluwasan nga dili pinaagi sa gibuhat ni Jesus sa krus, usa ka sayop nga pagtulun-an. Gihimo niining walay pulos ang gibuhat ni Jesus nga pag-ula sa iyang dugo aron
maangkon nato ang mga langitnong panalangin bisan sa mga makasasala pa kita. Muna nga ang atong kalawasan tungod ra gyud sa gibuhat ni Hesus didto sa krus, og dili kana tungod sa mga maayong buhat nga nahimo sa tao. Kaya dito di nagaingon, ang Dios nagpanalangin kanato sa tanang butang espirituhanon. No? Kung imong namatikdan, tingali nakita nimo nga ang gisgutan ni Pablo maulang kining spiritual blessing. Ingon siya, God bless us with all spiritual blessing. O kung curious ka, tingali, makapangutana ka. Wala di ay appeal ang mga material o physical blessings ni ani. Dili di ay appeal sa panalangin sa Dios nga madato ko, makatigom ko og daghang salapi, makaangkon ko og dakong balay, dagkong luna sa yuta, nindot nga sakyanan, kompletong appliances, stable nga trabaho o negosyo. Daghan usab ang atong madungog nga mga pagtulun-an karon nga nagapanudlo o maingon nga maoy kabubuton sa Ginoo nga ang iyang mga anak makabaton sa maayong panglawas og daghang bahandi o adunahan. Musa ko ng usa ka tawo naa sa balatian o medyo naa sa ubos nga level sa kahimtang sa panginabuhi. Questionably daw ang iyang pagkakristohanon. Basin dili siya tinuod nga anak sa Dios kay wala makita ang mga material o pisikal nga panalangin sa iyang kinabuhi. Pagbantay kay dili kini tinuod. Ang atong pagkaanak sa Dios dili kini masukod sa kadaghan sa material nga butang nga atong naangkon o sa pisikal nga kahimtang. Ingon sa Luke chapter 12 verse 15, pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. So unsay ingon ni Jesus? Ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Sabot ko na, dili sukdanan o mailhan nga ikaw matawag nga usa ka anak sa Dios pinaagi sa mga butang nga imong gihuptan. No? Ayon Jesus, bisan unsa pa siya kadato, dili na maoy sukdanan sa tinuod nga kinabuhi. Ang tinuod nga kinabuhi mao kana ang kinabuhi nga anaa diha kang Kristo. Og dili ka na masukod sa mga butang nga iyang gihuptan. Apan wala pod nagpasabot nga ang mga Kristohanon mag-antos sa labihang kalisod nga moabot sa punto nga dili makakaon, no? Kay walay mapasmo og kay walay kaunon o nagpakilimos na lang aron makakaon. Kay matod pa ni David sa Psalms 37 verse 25, ingon niya, sukad sa akong pagkabata, hangtod karon nga tigulang na ako, wala pa ako makakita nga ang mga matarong gipasagdan sa Ginoo o ang ilang mga anak nagpakilimos og pagkaon. No? So dili pasagdan sa Dios ang iyang mga anak. Nagsaad siya nga atimanon kita sa Dios. Walay makulang kanato. Ingon si Pablo sa Philippians chapter 4 verse 19. And my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. No? Take note. Ingon siya, all your needs ihatag sa Ginoo. Needs dili wants. Ang needs mauning atong mga basic needs sa matag adlaw nga atong gikinahanglan sama sa mga pagkaon, tambal, pangbayad sa ato ang mga bill sama sa kuryente, tubig, no? Mga tuition fee sa eskwelahan. O kana siya, ang wants mautong mga butang nga atong
desire o gipangandoy sama sa dagkong balay, dagkong luna sa yuta, sakyanan, mga appliances, mga alahas, gadgets o uban pa. Nasayon ang Dios nga ang mas importante natong gikinahanglan mao ang mga espirituhanong panalangin, dili ang mga butang material. Pero wala magpasabot nga dili ihatag sa Ginoo ang ato mga wants, ato mga gidesire, ato mga gitingwa, ihatag rani sa tamang panahon, in God's time. Kung makita sa Ginoo nga kasaligan ka na, niana mga butanga, no? Ingon si Jesus sa Luke 16 verse 10. Ingon siya, kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, no? Kasaligan usab sa dagkong mga butang. So pasabot na nga kung masaligan ka na, niya na mga butanga, no? Ihatag na kini sa Ginoo. Paano ang pangutana? Masaligan ka na ba ni ini mga butanga? Kung ihatag na kini sa Ginoo, dili ka mausab, basin malimot ka na lang, ug wala ka na panahon sa Ginoo. Kaya nalingaw ka na sa mga material nga mga panalangin. Hinumdumi ang giingon ni Jesus sa Mark 8:36. For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? No? So, unsay kapuslanan niya na mga butang, no, mga bahandi nga imong naangkon kung ugaling mao ka na hinungdan nga kabsan ka, no, sa imuhang kinabuhi. O kanang kitawag na to kinabuhi ing dayon, no, nga diin malaglag ang imong kalag dito sa impyerno tungod kay nadani ka sa mga butang sa kalibutan. No? So muna nga kung makita sa Ginoo nga kasaligan ka ni mga butanga, so ingon siya kasaligan ka usab sa mga dagkong butang. Pwede na ihatag sa Ginoo nimo kini mga butanga. Apan ang labing importante nga atong buhaton mao ang imong buhaton at imanalang ang imong relasyon sa Ginoo ug ang iyang buluhaton lipaya ang Ginoo kay siya nay bahala sa tanan nimong pangandoy. Unaha lang siya ug mosunod ra ang tanan. Diba? Mo na giingon niya sa Matthew 6:33. No? Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Ibubo ra na sa Ginoo, gidugar na sa Ginoo kana mga wants nato ato mga gipangandoy. No, kung makita sa Ginoo nga kasaligan ta o giuna nato ang relasyon sa Ginoo, giuna nato ang iyang bulaton ug nalipay siya sa ato ang kinabuhi. No? Okay, kaduha nga punto. Ang panalangin nga atong ikahatag sa Dios. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Ingon si Paul. So in this passage, ingon si Paul na we should bless the God who bless us. So in simple, si Buano tingali mo ingon siya nga panalanginan nato ang Dios nga nagpanalangin kanato. Nasabtan na nato ganina kung giunsa kita pagpanalangin sa Dios sa tanang espirituhanong panalangin pinaagi sa gibuhat sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. Nadawat nato ang kaluwasan, ang pinakadako nga espirituhanong gasa nga gihatag nato. Apan kung maingon si Pablo nga panalanginan nato ang Dios tungod sa iyang pagpanalangin nato, unsaon man nato siya sa pagpanalangin, unsa may atong ikahatag sa Dios nga wala na may nakulang kaniya. Ang gipasabot ni Pablo mao kini. Makahimo kita pag-bless sa Dios pinaagi ni ining mosunod nga mga butang. Una, mahimo nato nga mapanalanginan ang Dios pinaagi sa pagbungat sa atong mga pagdaig o mga pagpasalamat. Amen. Pagdaig sa mga kinaiyahan sa Dios o
ug sa iyang gihatag nga madagayaong grasya kanato pinaagi ni Ginoong Hesus. Sama sa giingon sa Psalms 103 verses 1 to 5. No, kung imong basahon kini nga passage, napuno kini sa mga pagdaig, sa mga pagpasalamat o sa pagpasidungog sa Dios, no, tungod sa iyang gibuhat sa kinabuhi ni David. So ingon dia Psalms 103 verses 1 to 5, daygon ko gayud ang Ginoo. Daygon ko siya sa iyang pagkabalaan sa tibuok kong kinabuhi. Daygon ko gayud ang Ginoo, og dili ko gayud kalimtan ang iyang kaayo. Gipasaylo niya ang tanan kong sala, og giayo niya ang tanan kong balatian. Giluwas niya ako gikan sa kamatayon, og gipanalangina niya ako sa iyang gugma og kaluoy. Gitagbaw niya ako sa maayong mga butang, samtang ako nagkinabuhi, aron nga magpabilin akong batanon og kusgan sama sa agila. Okay? So muna, sama niini ang ato ang mga ihatag ng mga pagdaig diya sa Ginoo, ang pagbungat no, sa mga pagdaig, pagpasidungog o pagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gibuhat sa ato ang kinabuhi. Amen. Ikaduha, no, nga butang atong mahimo aron atong i-bless ang Ginoo, no, tungod sa iyang gihimo, sa iyang pag-bless sa atong kinabuhi mao ang paghatag sa atong oras o panahon, katakos o abilidad, kadtangan o kinitaan. Ba? Actually, dili ni atuwa ang tanan, gikan ra usab kini sa Ginoo. Siya ang naghatag sa atong oras, katakos o kinitaan, walay ato niini. Apan mauni ang atong magamit aron i-bless nato pagbalik ang Ginoo tungod sa iyang gihimo nga pagpanalangin kanato sa daghang mga espirituhanong butang sa ato ang kinabuhi. So, paghatag sa atong oras o panahon, no? Oras o panahon, mao ni ang atong mahimo aron atong mapasidunggan ang Ginoo o atong ma-bless ang Ginoo pinaagi sa paghatag sa atong oras o panahon. Usa hatagi sa imong oras o panahon ang Ginoo. Unsa man nga panahon ug oras? Panahon, no, sa pagbasa, pagtuon, pagpamalandong, pagpaminaw sa iyang mga pulong, no? Ay mao kana ang panahon nga gikinahanglan sa Ginoo nga atong tagaan og panahon ang iyang mga pulong sa ato ang kinabuhi. Og salamat kay gihatag jud nimo ang imong panahon sa pagpaminaw karon sa iyang mensahe. Ikaduha, panahon sa pagtambong sa mga tigom, sama sa pagsimba sa matag Domingo, pagtambong sa mga prayer meetings, house fellowship ug uban pang tigom sa pagdinasigay sa mga kaigsuonan. Okay, mao kana gikinahanglan sa Ginoo ang atong panagtigom. Ingon niya diya sa Hebrews, no, 10:25 nga dili nato undangon ang panagtigom, no, sama sa gibuhat sa uban. Ilabi na nga nagkaduol na ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kinahanglan nga magdinasigay kita mga igsuonan. O gana mahimo nato diha sa mga tigom. Busa tagaan og panahon ang mga panagtigom aron nga kita madasig, no, o di ba kita makahatag og pagdasig ngadto sa atong mga kaigsuonan, no, di ba? So natunta nga kung resume ng atong mga tigom, di nato pakyason, no, di nato kawangon ang mga panahon, ihatag nato ang atong oras sa pagtambong sa mga tigom aron padayon kita nga magdinasigay. Ilabi na ni ining panahon na nga atong gituhuan nga hapit na gayud ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. O diha sa mga panagtigom, no, diha nato mabungat, no, ang ato ang mga pagpasalamat sa Ginoo pinaagi sa mga testimony, no. Ay mo kana ang paagi nga atong mapasidunggan ang Ginoo siyang kaayo, di ba? Gali na sa una nga punto nga atong
may mo nato nga i-bless ang Ginoo pinaagi sa pagbungat sa ato ang mga pagpasalamat, sa ato ang mga pagdaig sa Ginoo sa iyang mga maayo nga mga kinaiyahan, no, sa iyang mga gihimo sa atong kinabuhi ug kana atong mahimo diha sa ato ang mga tigom, ang paghatag o mga pagpasalamat sa Ginoo pinaagi sa mga testimony, diba? So ingon si David diha sa Psalms 111 verse 1, I will praise the Lord with my whole heart in the assembly of the upright and in the congregation. No? So iyang gibungat ang iyang mga pagpasalamat, ang iyang mga pagdaig sa Ginoo diha sa tigom sa iyang mga katawhan. So muna importante kayo nga motambong ta sa mga tigom o sa panahon sa tigom ipadayag nato ang ato ang mga pagpasalamat, ang ato mga pagdaig sa Dios tungod sa iyang gihimo sa ato ang kinabuhi. Amen. Okay. Paghatag sa atong katakos o abilidad, no? Sa laing paagi nga atong mabless ang Ginoo. Una gayna sa atong oras ug panahon. Ikaduha, pinaagi sa atong katakos o abilidad. Paghatag sa imong katakos, gasa o skill alang sa naglaing buluhaton sa iglesia. Mga katakos sama sa kanang gitawag nato og mga katakos sa pagtudlo, no? Pag songled, pagsayaw, pagdasig, pag-encourage sa uban, pag-abi-abi, no? Pag-exhort, pagwali, pagsangyaw, ug uban pa. Oh. So dili ka makaingon nga wala kay katakos o gasa, kay ang tanan gihatagan sa Dios aron magamit alang sa pagministeryo sa uban, no? Kitang tanan gitagaan og gasa sa Dios ug kana nga katakos o abilidad ato magamit aron ato mapasidunggan ang Dios. Ingon sa 1 Peter chapter 4 verse 10, matag usa kanato gihatagan sa Dios og gasa. No? So matag usa. Ato pa tanan, kitang tanan, no, nga mga anak sa Dios gitagaan sa Dios og gasa. O ingon diha, gamito nato kini alang sa kaayuhan sa matag usa, isip maayo nga sinaligan niining nagkalanlain nga mga gasa. Wala nga kinahanglan imong i-examine ang imong kaugalingon, susihon ang imong kaugalingon kung unsa ang mga gasa nga anaa kanimo nga gihatag sa Dios o imo kanang gamiton alang sa pagministeryo nga adto sa uban aron dili kaunya manubag sa Ginoo nga wala nimo gamita ang mga gasa nga iyang gihatag kanimo. So muna nga akong gi-encourage sa tanan nga mo-appeal niya kita padayon sa ato ang discipleship class, no, kay usani sa ato ang paghisgutan, pagatun-an ang kanang gitawag nato og discovering our gifts, no? Atong sutaon susihon nato ang mga gasa nga gihatag sa Dios kanato aron ato kining magamit, no? Alang sa katuyuan niini mga gasa nga gipiyal sa Dios kanato. Okay. Next, no? Sa unsang paagi nga atong ma-bless ang Ginoo sa atong kinabuhi, una, gayna pinaagi sa atong oras o panahon atong gihatag sa Ginoo. Ikaduha, pinaagi sa katakos o abilidad nga iyang gihatag kanato o mga gasa nga atong gamiton kini, no? Alang sa bulaton sa Ginoo ug alang sa kining ministeryo ngadto sa uban. O ikatulo, no, atong ma-bless ang Ginoo pinaagi sa atong mga kabtangan o kinitaan. Naghiskot kini may tungod sa mga bahandi, may tungod sa mga panalapi, no, nga diin atong ma-bless usab ang Ginoo pinaagi ni ining mga butanga. Sa akong giingon kagay na, way ato niini iya ra usab kini sa Ginoo ang tanan ug ato lamang kining gigamit aron ato siyang mapasidunggan sa ato ang kinabuhi. Pinaagi ni ining mga butang nga iyang gihatag kanato. So ato siyang ma-bless pinaagi sa mga kabtangan o mga kinitaan, no, nga iyang gipiyal usab kanato. Ingon sa Proverbs chapter 3 verse 9, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa unang bahin sa tanan mong mga abot. Diba?
Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa unang bahin sa tanan mong mga abot. So nagisgot gini mahitungod sa ato ang mga kinitaan o sa ato ang abot, sa ato ang panginabuhi nga giingon pa rin nga ato kining gamiton aron sa pagpasidungog sa Ginoo, no? So unsa man ang mga source sa atong income, unsa man ang mga paagi nga diin i-bless kita sa Ginoo sa atong panginabuhi, ingon diha sa iyang pulong sa Proverbs chapter 3 verse 9, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa unang bahin sa tanan mong abot, no? So dato kalimtan ang Ginoo sa panahon nga bless kita sa Ginoo, no? Kanang gitawag og first fruit, mao na gitawag diha unang bahin, first fruit, no? Sa income magihatag sa Dios kanimo, ingon siya pasidunggan nato ang Ginoo pinaagi sa paghalad ni anang ato mga first fruit diha sa Ginoo. Ikaduha, no? Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa imong ikapulo. Sa atong tithes, ingon diha sa Deuteronomy chapter 14 verse 23, no? Bring this tithe to the designated place of worship, the place the Lord your God chooses for His name to be honored. No, ingon na nga dad-a ang inyong mga ikapulo ngadto sa mga dapit na nang gitawag place of worship. O, sa ato pa, sa ato ang tigumanan, sa ato ang simbahan nga diin didto ka gibutang sa Ginoo aron didto ka pasidunggan ang iyang ngalan pinaagi sa paghatod sa imong mga ikapulo didto ni ana nga tigumanan. Amen. No? Pasidunggan nato ang Dios pinaagi sa mga abot, no? Nga iyang gipiyal kanato. Ingon dinhi, no, sa Leviticus chapter 27 verse 30. Ang ikapulo dili kana matawag nga paghatag sa Ginoo. No? Apan gitawag kini nga pag-uli ngadto sa Ginoo kay iya kini sa Ginoo og balaan kini. Ang atong mga ikapulo, ang atong mga tithes, hinumduman nato nga kung ato kining dad-on ngadto sa diya sa templo, no? O diya sa balay sa Ginoo, o diya sa ato ang iglesia, o atong ihalad, wala ka na nagpasabot nga nakahatag ka sa Ginoo. Ingon na nga kini imurang giuli ngadto sa Ginoo kay kining mga ikapulo iya kini sa Ginoo. Balaan kini alang sa Ginoo. Leviticus chapter 27 verse 30. Nigaingon, any tithe of the land, from the grain of the land, or from the fruit of the trees belongs to the Lord. It is holy to the Lord. No? So, sabda to. Ngayon pa diya, nga ang tanan ng mga ikapulo, gikan sa abot sa yuta. No? Gikan man kini sa mga prutas, unsa diya, no? O, kinitanan, iya sa Ginoo. O, ingon pa rin nga balaan kini alang sa Ginoo. No? So, iya kini. So, sa ito pa, kinahanglan nga atong ibalik diha sa Ginoo. Diba? Tithes is holy and belong to the Lord. Mao nga ingon sa Malakay, si bisan kinsa nga wala mohatod sa iyang ikapulo didto sa templo, nakapangawat o nanikas sa Ginoo. Diba? No? So, muna ingana ka kabalaan, no, ang kini ikapulo, no, sa ato ang mga abot. Kay kini iya gyud kini sa Ginoo o kinahanglan nga atong ibalik ngadto kaniya. No? Kay kun dili ingon pa sa Malakay nga sama nga kita nanikas o nangawat sa Ginoo. Pinaagi sa mga ikapulo nga wala nato gihatod, no, nga alang kini kaniya. Busa atong pasidunggan ang Ginoo
no, pinaagi sa paghatod, no, sa ato ang mga abot, no, sa ato ang mga kinitaan, no, sa gitawag nato og mga first fruit o ilabi na sa ato ang tithes, no, kay kini balaan kini og iya kini sa Ginoo. Next, mahimo nato nga pasidunggan ang Ginoo, no, sa ato ang mga panalapi pinaagi sa pagsuporta sa bulaton sa Ginoo, no? Suportahan nato ang bulaton sa Ginoo pinaagi sa paghatag, no, sa tipik sa ato mga kinitaan aron nga matagbo ang mga panginahanglan sa bulaton sa Ginoo. Sama sa gibuhat sa mga unang Kristohanon panahon sa Acts, ilang gipamaligya ang ilang mga kabtangan o gihatag ngadto sa mga apostoles aron magamit alang sa pagpalapnag sa bulaton sa Ginoo. No, kaniadtong panahon na mao to ang kining gitawag nato og kanang pagsugod, no, sa pag spread, no, sa kining pagtulun-an, no, may tungod sa pagtulun-an sa Ginoo. Muna nga grabe kainit ang mga Kristohanon kaniadto ug aron masuportahan ang bulaton sa Ginoo ug masuportahan ang mga kaigsuonan, ang uban ilang gipamaligya ang ilang mga kabtangan ug ilang gihatod ngadto sa mga apostoles aron magamit kini alang sa pagpalapnag sa bulaton sa Ginoo, no? So ilang gipasidunggan ang Ginoo pinaagi sa ilang mga abot o sa ilang mga kabtangan ug mga bahandi, no? So ato nang mabasa din na sa Acts chapter 4 verse 32 to 35. Okay. So another, no, nga paagi nga ato mapasidunggan ang Ginoo pinaagi sa ato ang mga panalapi, no, atong mapasidunggan ang Ginoo pinaagi sa pagtabang sa nanginahanglan. Sama sa gibuhat sa mga taga Macedonia nga bisan sa ilang kakabus apan malipayon kaayo sila nga mitabang sa mga kaigsuonan sa Jerusalem. Diba? So wala mahimong rason ang ilang pagkakabus kay bisan sila mismo nang inahanglan apan tungod kay nasabta nila nga mauni ang paagi aron ilang mapasidunggan ang Ginoo muna nga malipayon sila nga mitabang sa mga kaigsuonan didto sa Jerusalem. No, kung ano basahon dia sa 2 Corinthians chapter 8 verses 1 to 7, makita nato nga grabe gyud ka mainiton ang mga taga Macedonia pagsuporta sa mga kaigsuonan nga nanginahanglan bisan sila mismo nanginahanglan, no, tungod kay naasab sila sa kalisod apan wala kini mahimong rason nga dili sila mutabang ngadto sa mga naga panginahanglan. So, muna, no, nga atong ihatag sa Ginoo, no, ang pagpasidungog kaniya pinaagi sa ato ang mga panalapi, no, pinaagi sa mga bahandi nga iyang gipiyal kanato, sa iyang gihatag kanato. Okay. So muna, maigsoon, no, nga ato untang masabtan, no, kini mga butanga nga gipasabot ni Paul kanato nga kinahanglan nato pasidunggan ang Dios, no, tungod kay siya usab nagpanalangin kanato sa daghan nga mga espirituhanon nga mga panalangin sa atong kinabuhi. So angayon usab nga ang Dios atong ibalik ang mga pagpanalangin ngadto kaniya, no, pinaagi ra usab kini sa mga butang usab nga gihatag sa Dios kanato, no, sa ingong ina atong madaig ang Ginoo pasidunggan, no, i-bless nato ang Ginoo pinaagi sa pagbungat sa atong mga pagdaig o mga pagpasalamat, no, sa iyang magihimo sa ato ang kinabuhi. O ikaduha, atong ma-bless ang Ginoo pinaagi sa atong mga oras o panahon, no, atong ihatag atong panahon diha sa Ginoo, o ato ma-bless ang Ginoo pinaagi usab sa paggamit sa ato ang mga katakos ug sa mga gasa nga iyang gipiyal kanato atong gamiton alang sa bulaton ug alang sa pagministeryo ngadto sa uban. O ikatulo, atong ma-bless ang Ginoo pinaagi usab sa ato ang mga bahandi o sa ato ang mga kinitaan
ato kining gamiton, no, ug magpatinud-anon kita niining mga gipiyal kanato nga mga sa Ginoo nga mga panalapi, no, aron ang Ginoo mahimaya o mapasinunggan siya pinaagi niining mga butanga. Okay, so kana ato mensahe karon nga adlaw. So mag-ampo ta, magpasalamat kita sa Ginoo. Ginoo Dios, salamat sa imo mga pulong nga among nadungog karon. Hinaot nga nasabtan sa matag usa nga angayan kagayod namo nga pagadaygon og pasidunggan og pasalamatan tungod sa labihan nga mga espirituhanong panalangin nga imong gihatag kanamo. Langit ng Amahan, akong gisalig kanimo ang matag usa. Panalitdi og ang pingi kanunay gikan sa tanang buhat sa kaaway og sangkapi sa tanang panginahanglan ang imong mga katawhan sumala sa imong naghingapin nga grasya. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan, tanan dungog ug himaya sa lamang kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang grasya, kalinaw og panalangin sa Ginoo magauban kanatong tanan. Amen.